Talisay City Council mipasar og resolusyon kalabot sa ilang hilabihan kadismaya ngadto sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. Nagumikan kini sa ilang kapakyas pagtuman sa ilang obligasyon ug corporate social responsibility sa dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Sa sesyon karong adlaw gipasar ang usa ka resolution. Nag-asoy kini nga sa pipila ka tuig na ang nakalabay, daghan gihapong mga Talisaynon ang gihikawan sa saktong provision sa tubig. Daghan usab ang request alang sa water connections gikan sa naglain-laing mga barangay ang wa gihapon matagad. Giingong daghang water extractions ang gihimo diha sa Talisay apan wa pahibaw ang namunuan sa syudad. Pipila lamang kini sa mga rason sa kasagmuyo sa konseho sa dakbayan. Gani mismo usab si Mayor Samsam Gulyas may pagawa sa iyang kadismaya sa MCWD. Gumbikan kay diha sa Talisay nagkuha og tubig ang Water District apan nagnihit ang supply sa tubig sa mga Talisaynon. Dako kay na kong question na kami ang gikuha og tubig i-distribute sa laing lugar human kami naman noon ang naka-water shortage diri sa Talisay. Ang ato lang unta nga number 1 taga-antag preference. Number 2, ang question sa doon nato nga giunsa nila pag-control ang ilang mga bomba sa haklupan nga ang gi-extract nila nga water is good enough nga mao jud na rehistro sa metro. Unya nibayad ba sila sa insakto in ibutang natong equitable ba? Ang MCWD miingon nga moisyura sila og pamahayag kabahin niini. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisda.